Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Kuan, dili ko niya. Oo, di ko niya. Titiwas ah. Dili ko niya patambungon sa iyang graduation ba? Oh, bay, ala. Dili ko makakuyog sa iyang pagpaso. Dili ko pa-picture sa graduation sa akong anak. Oh, bay, ala. Bay, ano eh. Maka-TV sa taan eh. Kailak mo ito kapil. Sorry, bay. Sorry. Okay na bay. Kasabot ko. Kasabot ko si mga kaintang. Nagbangga na akong anak, bay. Nag-idol na siya na ako. Kanon, nanan ako niyang sungayan. Bay, Wangaway, no? Galit kayo mga pangitabo, no? bay, bida. Bawa ka, matagigay nga magkita mga inday tina. Magdaga na nga akong anak. Kakos na ko. Bisag na limaw akong init sa adlaw. Tungod sa akong pagsuroy, pagmaligag ice cream. Pero karon, hindi siya gusto makakita na ako. Bay, tungod lang na sa paghitabo. Kung ikaw ang nimutang sa akong David, may butong si buhato ni mo. Parehas na bay. Buwa masayod unsay angay buhaton. Padayon lang mo sa pagdiwa ha. Kay naamay mga customers ka ni abot good, padayon lang mo. Sige, okay ra, Chona. Apple, ikaw na ipahala nila ha. Naipagkaon, naay juice, naay mga prutas, naasay clubhouse, ha? Okay ra, Chona. Ari unsa akong customers. Excuse na ninyo ha. Ay, padayon lang. Unsa man okay na sila? Pila ka kwarto ilang gi-occupy? Ay, 5 rooms, ma'am. Good. Ati man ha. Kung unsay ilang mga needs, siguro agyod nga mahuman na nimo ha. Yes, ma'am. Limpyuhay ang rooms, ang CR. Unsa man okay na? Ay, man na, ma'am. Limpyo na gyud. Yang aircon amay. Why problema, ma'am? Ati man unsay orders ha. Yes, ma'am. Kadiyot sa ang akong anak. Ni uli na? Ay, wa pa man, ma'am. Ha? Unsa? Sinanay, Chona. O sakas na kayo nang nahitabo ni tatay na, Chona. O saka. Kung wa pa ni mo daog-daog kes tatay. Tingali. Dili siya makahimos pagluib ni mo. Ito ikaw rin nagtukmod nga makahimog sa tatay Alan. Tubag ako, Athena. Tubag ka akong tawag, Leche. Tumagon ko na lang. Hello? Padugay
imong mitubag? Unsay tuyo nimo? Unsa? Nanawag ko nimo kung asa na ka. Naglaroy-laroy pa ko, nay. Unsa? Doon na pa kailaing tuyo, nay. Pauli na dire. Di pa ko mapauli, nay. Athena, muuli ka. Mauli raw niya ako, nay. Giinan kang pauli, halit chika. Utang buot, nay. Ayoko balik ka sa. Kay dili gid noon ko mauli. Athena. Hello? Athena? Hello, Athena? Shit. Gi-off ang cellphone. Gipalagkot ko ni mo, Athena, ha? Usban akong tawag, bi. Huwag yung batasan, ay. Nakigsulti pa ko, gi-off ang cellphone. Ay, ko palaguta, Athena. Ayaw, gyud! Ah, shit. Di na gisinuon makontak. Dili pa ko gusto makakita sa inyo mga dagoy. O ang among gipuyan karon. Sa ka mountain resort. Siya ko noong magdaan ni. O moabot ang higayon. Nga siya nang manag-iya ini. Unsaon? O kinsa man di ang tag-iya sa maong resort. Ano ka, oy? Pagbuwas ko nimo. Naglagot ko, Apple. Ha? Ngano man? Si Athena nga akong anak. Ngano mo sa tina? Akong gipapauli. Pero di pa siya mo pauli. Oo niya. Ay, nasuko ko. Ginala kong pauli. Nabaw ka kung sige tubag. Unsa iyang gitubag? Utang buot na, ay kog balikas sa. Kaya di na ginoong ko muuli. Chuna. Kisa may di maglagot, ana, Apple. Chun. Kung ikaw, be, unsa imong bation? Sabta siya. Ha? Unsay sabton, uy? Sabta siya. Tungod kay nakalitan ang imong anak sa nahitabo ninyo ni Alan. Oh. Apple. Chuna. Nakasabot ko sa kibati ni Athena. Ingo sa dili si makatuo sa nahitabo. Dibati itong dakong kahiubos. Nauhaw sa nahitabo. Apple. Ayaw presyurang imong anak. Kaya tigaling ulayas na. Apple. Bay, paliw tubig. Inom sao. Aron mo, luwag-luwag ng dughan mo. Sige na kapalit og tubig na ako, bay. Nangka, tika. Sam na siya. Salamat, bay. Salamat. Ah, Oh, saman. Di pa ta uli? bani ko, bay. Ha? Asa ta? Palihog tultuli ko sa kipuyan ni Apple. Ha? Magpakiloy ko niya. Oh, sige. Kuyuga, tika. Salamat kay, bay. Sige, sige, bay. Di ka pasagdan. Tabangan, tika. Kutom sa kong mahimo, bayalan. Salamat kay, Tara, bay. tara. Ay, pauman sa nagsindo motor. Dali, angkas na ko. Ba, unsa nang gikalingawan ni mo diha? Hindi ka mag-Facebook. Wala ko kasi doon ay nag-viral. Unsa nag-viral? Unsa man, flood control gyapon nga isyo? Ay, di ay. Masilabo na. Kung ito ang gustong mambag sa itayan. Mao ba? O, tingali adik na. Murag di man, sir. Dili. Matod bas balik ta gustong mag-ikog. Arang-arang na magdago ay tawahan na. Ha? Mao ba? Asa man? Tara, tara, tara. Di ang dago eh. Asa? Tara. Oh. Uy, Ano ka, sir? mao ning tawahan na. Mao gyud. Simo ang tawahan na. Tindiro di ice cream. Nga akong gitamparos ug akong gipaluhod. Unsa, sir? Oh, mao gyud kini tawahan na. Siya humba. Oh, ako kini sa gipaluhod o gitiunan sa kong pistola. Unsa?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!